Buntag, may buntag ni mo, ma'am. Unsa man imong gipamati? Paana dire? Anton paubos, sakit siya. Dili siya sakit kayo kanang mo ko magida ko mo ko tanang tigig kayo nga Pinag-ana nimo, kunin naglihok. kanang banhod gani Bubanhod siya, bugat di po siya sakit. di yung sakit kayo Pero na siya sakit yung man, masakit man. Napanhod gamay. Gawas anak, unsa pilain? ako patulog mo ba Di ka tulog. Di siguro kang piyong. Unsa pa pilain? Sakit sa baga, liog, antod palikod. Di makatulog. Sa pagyod, ano mo sayo-sahay? ay kabuhi Kabuhi pa di ka, ano malapas ka sa oras mo kaon? ambot lang kay dili mo ko paggutom kaon lang ko Pero kaon ka, pero ang time ba? Halimbawa, malapas alas 12, maniot to, ana. makatimo masad ko Bisa mo timo ka, di sa counted nga, nakakaon ka. Okay, di ba kung mainit ka, murag malapas na lang imong paniot to, kaya nakatimo, makabusog pod. So maglaps imong paniot to, di ba? Makapaniot to ka, makapamainit ka buntag, lapas po imong pamahaw, kaya nakapatimo maka. para sana na kaon ko gayang buntag ug kanang kuan para sa tinugog pamahaw na to kanang kanon Ang kabuhay ka na rin nang wala sa timpo sa pagkaon na to. Bisa pag na mainit ka, sige pa mainit, okay kaon. Lahat yun tong kaon jud, lahat po itong pamainit, no? Asa ganin mong address? kuan jud namin sa kuan kunti Kunti at Magjimol. Ayan. So, shout out sa taga Kunti, Subdivision at bang nasa Jimol Digos. No, shout out sa taga Kunti Subdivision atong tabangan si Ma'am. Mapila kadlaw nang pamati na. wala pinakadlo Ginagmay pa lang permero. mga sobra ni bulan ang kanina Yeah, good. ako lang ginadala pag kananinda mo kus palimitin Dala-dala lang. dala ra hilot-hilot ginagmay Mga hapit na buwan, no? Hapit na buwan na ginaantos ni Madam, no? Nya ato ang tabangan na maayo, no? Ano ba sa pag-ampo sa Ginoo nya shout out ako ang mga subscribers sa ako ang YouTube channel. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention India, Indonesia, Malaysia, and Thailand. Thank you so much for watching my YouTube channel niya. So wala ka subscribe na mo para updated mo sa kung ginahilot matag adlaw niya. Pwede mo mo-comment kung na may mga pangutana, comment sa kung YouTube, no? Kung labi na yung pemate nga wala pa maayo, no? Nya, kung ganahan mo makig-friend sa akong Facebook, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Pinisaya. Yan. Sige, mag-hilot na ta guys, ha? I-post na. Huwag kang kita sa akong Facebook. wala kay wa pa ko Facebook Mo ba? wa ko Imong anak, naa patanawa niya sa YouTube. Kaya kaya itong hilot ron, mubo rin noon eh, bro. Makita na sa YouTube. Ha? Kamu ka pa. Kaya ito yung. Erong sa ko kapay. Okay na ka na? Ito time na nagtawag mo mo man ba Ring lang. oo O ba? May usahay nga busy ko nga wala to na ko nga magduha ka ring. Muring gid sa kaduha. Kapag muring ni kaduha, kuan ni pasabot interesado ni. Wala naman po ko na daghan mo to ko. Pero mahulog lang siya nag-miss ko lang. Dugay na kanang hinot diriya. Nagsugod ko dere June 16, 2019. Pero wala pa nagsugod dere kilot ha. Naghilot jud ko sa riya. Dito jud ko nagahilot.
Ipapauli lang ko misis. Ang gawas, dahil lang. Oh, minyan. Sabot ang magsugod kag mga porte, pasakan na na. Parang kulitan pa. Sugod na. 50, wala gyud. 55, wala gyud. Gatingog mga lusay man eh. Wala man yung mabungkag. Ang dapat ang hilot. Hilot ang Kapag yan ikitinood. Wala bigyan nga ni di ay. Gagamay. Paano ano yan lagi? Mag-wheelchair na gud. Kalakaw. Ligo man siya gabi eh. Hmm? Tara lamig na matog mo. di ko bahala. Pil na ako. Nagsidad ko o 35. Ah. Una hindi ko mag-ingat na mag-cut din ka na. Magpapakit ka ay. Naman, manghihilot sa tanaw niya. Yeah. Tapos, niluto ko yan. Hindi ka pa dalian. Nakita ko na. Para daw. Sa kuan. Sa Visayas. Balon. Doon sa gym. Bawat mo time. Good ang tayo. Kana dia ya akong gabi dia. Kana di ana akong tuog yun. Mo ko rin taas akong bibilo kay. Ano mo taas atong BP kaya itong lugo dili mo circular ha. Asay naday bati. Sangit siya. Dili ko tingnan sa mga pinaon eh. Asa? Parang taas akong bibilo. Naagi na sa pagkaon mo. Explain ko na sa inyo. Ya permite ako. Kalamong kayo na kung ginagawa. Karon. Karon lagi. Pero sa una, iatras ni mo. No? Dili ko. Pero at least naman lang, nagbago na, no? Abi. Sakit mong batang. Kanang masakit ni dire mo, kanang bitang singot ng budagan. Pagdagan sa singot dire mo, nasangit na sa tri singot o gas mo ito, ha?
ingon. Wala ka yun. Wala yung ingon. Sabi pa nung mo no? Sige ka pa ugag sunod. Ay, nagatawid mo kuya. Hmm. Ato lagi ko palengke, ang ako laging singot dili, lagi mo humong. Nindot na. Way hunong ba? Hantod, gikat buntag, hantod maghapon ako singot. Kung may sakit mo lawak, sige ka ughan. Nagatawid mo ko. Ang tanan nito yung nakon siya. Malaksan siya na siya. Sulay na gyud. May na lang yakan pag buntag sakit. Muno man ka pa yung nagpailo ko. Hmm. Ilam tingay ka, ano si? Pero Ilo. dili. Lahi ko to dito sa pilo. Ano yung puto? Babae ka, taga dili na na. Matakot na. Ano? Pag nyo kag-agay, doon yung taman. Hindi na kung usap mo bahala ka na. Dili yung undangan. Buag. Ha? Color. Ah, green naman lang. Anak. Remsak. Wala na swak doon. Yan eh. Remsak green. Loh, yun eh, gamay. Wala pa ko'y kambyo. Ah, sige, balik na. Ah. Otso. Ah. Bakit problema di nakita? Ang kanina nag-abagan kung ang nakita. Ulo na ko ba? Ako, muhilot ko, ma'am. Katong padulungay, apilon ko to. Kaya para di ka magsigiglit balik. Ay, ano di ko hul pa. Full body ko, kinahukton ko. Yun na kay, naman tayo problema ko nga magpadulong. Diyan. Ako di ay, sa may laking lawas eh. Tumayon ko na padulong. Isar ko ato pahilot na ba? Balikan ko ito. Isar ko pahilot ato yan. Hmm. Pahilot ko kung ano dapat niya. Pahilot ano yan. Ha? Pahilot daw ato niya. Ito pa kung guma ato nag-start. Nagumag ka na pa yun. Hindi na. Ito nag-start ato kay. Asan siya naghilot? Dito ko sa guma. Yato ko siya naaman siya eh. Yato. Sa gigilot. Wala po. Ano ko siya. Ano na. Diyos. Ginoo ko. Nga niya pa itong hilot. Dili man. Dugap na. Sa lugar, anong tawag? Ano kung ba na sa palinggian? Ito ay ato ko. Kabalo sa gilot ron. Wala. Ano nga? Kawit ko suwit.
Tingala ka padalag mga malong? Wala ko. Ha? Wala ko na tingala. Kabalo na ko daan. Gamit ko. Ano? Ako ya. Ha? Sakit? Sakit po? Ako ya. Ako ya. Tagamay. Basa ni sa una pa. Masa. Basa yung tiil ni mo. Ako ya. Pero niniguli, di ka naghimasa, anak. Para nagkikang trabaho. Hindi. Mukha kang tiil. Nagatrapo na. Sumitrapo ni mo basa. Parehara lagi. Bawal ka po na siya. Ugay ka ng itrapo. Magbasa, tabuntag lang, ha? Ako ya. Sakit ka, May? Mag-explain ko sa mga ma'am, paminawa ko, ha? Mag-explain ko, paminawa ko, kaya importante kani sa imong kalawasan. Dili lang para sa imo, ha? Apil po ko, ha? Kani dire ko nga pagkamasayod, mao ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot, ha? Automatic kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky na siya. Dili maayong circular sa dugo, ha? So kung mabot ang time nga di na magtarog circular ang atong dugo, kung atong na-refer sa doktor mo ni pinakapapa nga rason nganong i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa imong kang kondisyon. Ara gyud na sa imuha kung magpa-dialysis ka, ma'am, kay ang dialysis baya is forever. Forever gasto, ha? So karon pag mo-atake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, ma'am, kung taas ang uric acid, kani dire ang mapiktuhan sa tao hapsong lawas kaning wala may maigo. Kung mo-atake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang sugar, kani dire ang mapiktuhan sa tao hapsong lawas kaning taong may maigo. Mo na ang eksplanasyon nganong ang atake sa stroke dili parehas. Ay wala apoy to. Karon pag-atake sa stroke, ma'am, si sugar o si uric acid nagsabay gyud puro sa gas. O ang resulta na ni manggulay na gyud di na gyud sa kalakaw. Pero pwede pa nato sa batabangan na po ibang atake, ma'am, na pati baba madamay. Pati luya, no? So manikamot lang gyud ma'am, wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Manikamot ma'am, kani imong uric acid dire, kani dire di gyud isa mataas, ha? Una-una, bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ma'am, ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kang isda nga naihimbis. Kasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kandig. Lamang loob, ha? Labi na gyud si karne, ha? Yung mga kamanigarilyo, ma'am. Inom. Sa una kay karon wala na ako. Wala man tayo makinarya, ma'am, mubasa sa mong uric kung taas o dili atong basihan kung masakitan ka, ha? Kani, oh? Sakit ka, May? Ang tagamay. Anda ko kay porsyento, ma'am, sa stroke o mild stroke, si pasayan o si alimango, ha? Bawal din ang bangus. Kung mahimo lang. Tao, ito po, hindi siya permanente. Adoy. Kani, sakit, dili? Okay. Sakit, ne? Ha? Kani sa gitandog na ko ni mo, ma'am. Kani siya. Lusay ni, ha? Kani lusay, ya, pag di na to ni tandogon, mutako ni mo ninong danpuhon, mo ninong na ni ha? Hininay na po. Mo ni hinungdan ni lusaya nga nganong nay tao nga magsungkod-sungkod or mutaking king mulakaw nga wa man ta sa ma-stroke, ha? Mo ni sinungdan. Ang tawag niya, ma'am, osteoarthritis, ha? Osteoarthritis.
arthritis, kanini arthritis, kani hell arthritis, ha? So, kanang arthritis sa ma'am, para di ni mo atake pugon. Una-una, bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uyab, pasayan, alimango, balot, ha? Pagka ka makagbalot, Dili. tama. Itlog ginoon. Kami sa itlog, eh. Kami kong itlog, no? Managsa na. Ano yung daghan kaya kong taon. Mga